Nanumpa na kaganinang buntag si Davao del Norte re-elected Governor Hubahib at tubangan sa iyang katawhan sa Davnor Gym dinhi sa Tagum City. Kuyog sa gobernador ang iyang duha ka hamto nga mga anak sa iyang pagpanumpa. Sa iyang inaugural speech, gisaysay sa gobernador. Our inauguration today marks a new beginning, a turning point in our history as a province. And I call today for a renewed spirit of unity, a new spirit of love and cooperation alang sa tanang mga new elected officials. Ang mga kaalyado ni Hubahib sa Partido Reforma nanumpa na usab sama ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez. Nanumpa usab ang mga kaalyado ni Hubahib nga mga board members ug konsehal sa Tagum City. Sa susamang aktibidad nanumpa usab si Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez. Sa iyang pagpamulong, nagpasalamat si Congressman Alvarez sa suporta nga gihatag kaniya sa katawhan sa unang distrito. Sa iyang pamulong, nagpasalamat si Davao del Norte 1st District re-elected Congressman Pantaleon Alvarez. Sa tanan nga gisaligan sa yugos katungdanan sa mga katawhan. Aron mo serbisyo og tulo ka tuig maigsuon ko kanatong tanan. Congratulations. Giauhag nako ang tanan nagisaligan sa yugos katungdanan nga maghiusa kita sa paghatod sa serbisyo sa katawhan. Tulo ka tuig, mubo kayo. Busa kinahanglan gyud nga paspasan nato ni paghatod sa serbisyo. Wala mo tambong si 2nd District Congressman Alan Duhali ug si Tagum City Mayor Ray Chung-uy. Natunga ang mga political leaders sa Davao del Norte ni atong milabayng elections apan wala matunga ang handom sa katawhan nga mulambo ang ilang sitwasyon ug mahatagan og igong suporta sa ilang panginabuhian ug manimuyo nga luwas ug malinawon. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.